amihan sa Dahican Waves RC. So karon mag ano ta diri mag surf taon niya mag-surf. Okay, go Nin. Good luck Nin. Okay. Okay, sir, bye. Ala! Wow! Tindog-nog! Carlo! Don Carlo! Adinog! Mag-skimboard. Skimboard sila diri oh, magdagan. Wow! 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 Hello mga dudong mga inday! Welcome to my channel! Ang Dudes Torta! Karon, sabay ta! Mulagaw ta sa Mati City! Suruyot ang Dahican! Kauban kini mga gwapo nga bata! Sabay ta! Mulagaw ta! Magtorta! Tara! Tara! Sabay ta! Okay mga Dudes, larga na mi to Mati City kay amo ning itor ang among bisita from Manila, ang among gwapo nga bata. Si CJ Dong, hello! Welcome to Davao Region! Ban ang among guest? Unin! Yuhu! Tara, si Ino o si Misin. 2 hours later. Hello, Mati City! Meanwhile, Hello mga Dudes, karon atras mi gikan sa Mati City kay wala mi booking confirmation. So wala mi gipasulod karon. Kung makakuha mi og booking confirmation para sa Dahican, sulod ta. Pero kung wala, atras ta ngita taglaing lugar. Te, salamat sa pagpakaon diri sa Purok. Shout out te. Kinsa imong shout out dira? Oh, padara sir. Ayaw, hi. Kaya sa akong channel, hi. Okay. You. Reher na mi booking confirmation sa amihan. Dahican, madayon ni sa Dahican kita kids. Yay! a few moments later. Tigapon ta pasudlon. Kay kuan 61 atong number. Mga to na ta. Sulod. 15 minutes later. So mga Dudes, abot na mi dinhi sa sa Irido Dahican. sa Dahican, amihan. And kabalo mo, pila entrance fee? Only 20 pesos. Okay, diri mi nagbayad mi ang ilahang bayranan, ang kwarta sa Arinula ibutang. Sir, sa kay ito, tagpila ang magpatulog, sir? 500, Ay, 500 ang oras. Sir, Dili na duha ka. Kuan? Puli lang. Puli good mo sir. O sa isa no, para ma-experience lang. Ibrap No? mo niya. Pulihan mo Hey, tanong guys. sa Sige. dagway. Hello. Amihan sa Dahican Waves RC. So Wow. karon mag ano ta diri mag surf taon niya mag-surf. This is Dahican. Lami ang balod sa surfing unya. Bantayin ninyo kay mag-surf ni. Pa, tanawa to no ko, naligo no ko. No. Oh. Kanya dira no, mo na diha ang kuan mga itlog sa pawikan. Oo. Oo. Ay, diri sir. Oo, dira. Hindi po ginak mo. Oo, pero all nga kaya sila dito magsalong-salong sa balon. Oh, awa oo. Muna ang Dahican karon. Dadong. This is CJ Giancarlo Aragon from Manila. Okay, pakimain Ivy, pakimain. Pakimain. Balik. Dili lang dapit ka, Choy. Basig na idag kong bato, Choy. Wag gali. Ay, mag-surf. Surfing na Ako. Pasang tayo, nag-ana ha, yan naging nyo. Ito sinyo, ito.
this is Dahican, Amihan Dahican diri mi karon. 20 pesos entrance fee. So naay mga fans. So yung ato na briefing na orientation. Okay. Ato na ta, mag-surf na ta. Surf na si Inok unang salam. Hello, surfing time. Sa pangalan? BJ, shout out G. Shout out. Sakay. Mo yan. Shout out sa Wailigo diha. May ko kung punta. Shout out sa Wailigo. G. Okay ra, dili lang da G, di ko maano. Apo dira ko dito maadto na mag-video. Dili ka katira sa kanagdalo dapit. Oo, dili ko magulat sa ano. Wait lang. Sige, Don Carlo, go, Don Carlo. Okay, go, John Carlo, go. Go, Long. Go. Go, Indo. Carlo, Long, Galado, no. Indog, no. Okay, nakatadiri ka ng instructor sa surfing. Hello, sir. Oh, good job from Dahican. Okay, dahil ka. Dahican. Oo, dirito, sir. Tagkilaan ko na to, ang surfing, 1 hour. 500. 500 lang, hinaw na. Oo, natay orientation before tap gamit aling basic orientation. 10 minutes basics, 15 minutes surf. How to play the board. Anak na. Techniques. Gonok! Carlo! Giancarlo! Woo! Op. Nagulat sa balod nga nindot. Woo! Kusog ang balod. No! Gonok! Wow! Inamsar! Okay, Dahican! Surfing capital of Davao Region. Dirita sa Dahican, Mati City. Okay, ready, set, go! Oh wow! Enough Good enough. Carlo, Don Carlo, and Enoch. Wala si Enoch eh. Don Carlo. Okay, go Nin. Good luck Nin. Ikaw naman din, no? Very good. Very good ka, no? Giancarlo. Wala na long ride? Si Sir. Go, Nen. Howdy, Sir. Howdy lagi ka, Sir. Lamay ato. Okay, Sir, bye. Oh, sige Nin, tinud-anin ha, tinud-anin. Sige, tindog. Kana. Oh! Ah. Okay, last ride down ni Onin Swalibios. Nya, dong CJ, dong tindog. Wow, tulong. Oh, Onin, go Onin. Go Onin. Oh, kani. Pagkanindot. Oh, si kawan. Oh. Onin. Ano feeling Nin? Ano feeling? How do? Ya Onin, kumusta man ang imong testing? Pila ka attempt una ka nag-ano? Samsuro to. Wala na success. Agin, ano sa man ang importante Nin?
Nga na ito nakabalo ka. One. Ang timan-an. Maminaw sa instructor. Mamina sa instructor. Dapat balance na yun. Balance. Kano wala ka naminog na. Wala kayo. Kuno, pindog. Para kong hahon ko. Mahod daw. Hahon ko. Nawa na. Yeah. Good experience ni no. First time mo dyan, First time? Yeah. Dapat first time. First time din sa Dito sa Amihan. Amihan. Yes. Mati City. Ari na mo sa Amihan. Arat na. Arat na. Arat na. Go dagat. Arat. Arat. Mag-skimboard. Skimboard sila diri magdagan. Wow. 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 Santik. Tora mudagan Ay, ibutang di ay sa ano? Ay, ibutang lang. Ibutang sa Wow. Wow. Yehey! Nay contest nga ni diri ingana. Kasi ka daw ikaw. Ay, mo day. The winner sa skimboarding. Musakay sa tubig. How jud ay. Dagan long, dagan. Wow. Woo! Wow. Dagan. Pak. Wow. Dai. Ni. Wow! Woo! Yay! Idol! Galing! Wow! Woo! Kayo? Pa! Dabi! Wow! Dami mga kana. Ako sa bata. Kayo? Pa! Kana dong. Dora. Why pagaan? Idol! Hoy! Ang mga doon sumanabi og surfer. Wow! Nag-surfing. Magbayad na ni. Dong enjoy mo, enjoy. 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 Yan ang asama ng bato. Biasa na kon. Na may mga sama doon. So, di wala na-enjoy. Dahil salamat sa inyong pag-atiman sa accommodation nga nindo. Sige, balik-balik dito kay mga buutan. Sige. Kamu. Wow. May panikuban. May pangipon. Pero mga guwapa. Guwapa. May makasinabot mo maayon ka. Buyag. Mo pinaka-importante. Kasinabot. Batasan lang. Happy lang sila ba? Hindi mag-away-away. Tama. Gan. Magkita mo iring ug iro. Sige. Salamat. Yeah, mga dod, suman na kami kaligo din sa Amihan, Dahican, Mati City, Davao Oriental. Karon, muuli nami going Tagum. Kita kits. Ayan, kauban si John Carlo Aragon. Yehey! Si Unin, si Misin, si Ino. Yes, Sir Tata. Hello, welcome to Mati Sir Jen. Yes, thank you very much. Shout out naman dyan, sir. Sige, shout out naman, sir. Shout out na po talaga nga mo mga kauban sa technical officials sa entire regions, entire divisions. 11 divisions in Region 11. Hi, labi na kay Sir Reggie o kay Sir Mark. Yeah. Hindi nga namin sa imo, sir. Nakita me.
Sige, sige. Thank you, sir, ha. Balik mo diri sa pagkanandag ko na kayo ang balon, sir. Wow. Mas people. Many hours later. Thank you, Lord. Abutan yun kami. Gikan sa Mati City. Dili namin sa Tagum City. Human na mo kapag lagaw sa Mati City, ako mag-ingon. Nga perte kalingaw ang among experience sa Mati City. Pagkalindot yun, mag-surfing na lang ni Pirmi. Kay pagkadagko sa mga balod, lapas yun sa among kilikili. Maong hindot maglangoy-langoy ug mag-surfing diri. Lagawon ta ang Dahikan Mati City. Hantod sa sunod na to nga paglagaw, ubani kami. Malagaw ta, magtour ta. Pero sa pagkakaroon, bye-bye!